Maayong adlaw kanatong tanan, mga higala, mga ginikanan, ug tanang lumulupyo niining purok. Ako kini ang principal sa Francisco Oringo Senior Elementary School, kauban sa mga maestro ug maestra sa atong eskwelahan. Niya kami karon aron among ipahibalo ug awhagon kamo nga pagasugdan na ang programa nga Brigada Eskwela karong Lunes, Pitsa 18 sa Mayo hangtod Pitsa 23. Ang atong Brigada Eskwela sugda na karong Pitsa 18. Amo kamong ginahangyo nga tabangan, suportahan ang atong eskwelahan pinaagi sa Brigada Eskwela. Ang inyong mga abilidad makatabang og dako sa atong eskwelahan para mahimo kining andam karong abri sa klase. Ang inyong mga abilidad sama sa pagpamintura, panglimpyo, pag-ayo sa mga guba nga mga gamit sa atong eskwelahan o sa nagkalaing-laing mga classroom sa atong mga kabataan. Pagpananong o lain-lain nga mga tanong para sa atong eskwelahan. Kamong tanan among ginaalhag, walay ginapili, bata, tigulang, mga kabarkada, alumni, lideres, kamong tanan importante para sa pagpipara sa atong eskwelahan para sa umaabot nga abri sa klase. Ang abri sa klase karong Hunyo 1, Lunes nga adlaw. Adto kitang tanan sa Brigada Eskwela karong Mayo 18. Let's twist again like we did last summer. Yeah, let's twist again like we did last year. Tuman sa Brigada Eskwela, mangadto na pud kitang tanan sa eskwelahan aron ipa-enroll ang atong anak. Karong umaabot nga Mayo 25 hangtod Mayo 29. Magpa-enroll og kindergarten katong mga kabataan nga nag-edad og 5 ka tuig hangtod sa Hunyo 5. Ug ang mga mugridwan nga mga kabataan katong mga kabataan nga nakaagi na og kindergarten o summer catch-up plan. Mudawat usab ang atong eskwelahan ug ang mga kabataan nga mobalhinay gikan sa laing publiko o pribadong sa kaninyong tanan, maayong adlaw ug daghan nga salamat.